mga utang uganga mong kalapasan, taon papasa ugayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Nianata sa ikaunom nga nobinaryo sa ato dinhi para sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer. Padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Iampo nato ang atong padayon ron nga proseso sa eleksyon, sa pagpangumpanya sa atong mga political aspirants nga unta kanunay silang makakita sa Diosnon nga mga batasan, Diosnon nga mga pamaagi sa ilang pagpangumpanya. Ato sang iampo ang atong tanan nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto, labi na para sa atong pista o sa ato dinhi mga constructions ang namalit sa atong mga slots. Na unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Nangamuyo kami o Ginoo nga magkanunay kami sa pag-alaga diha sa imong kabubuton aron niining kinabuhia magdugang unta ang mga pahanungdan o gidaghanon sa imong katawhan nga nag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomya. Apan ang mga tawo gikabsag pailog samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhining kami ngawan? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala o gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tawo. Ug giingnan si Moises sa Ginoo paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin
kun makakita niini, dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kay niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakal bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, pamati ang akong pag-ampo, ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamati ang akong pag-ampo, ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamati ang akong pagampo, ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. Ayaw tagua kanako ang imong naong sa adlaw sa akong kasakit. Ipaabong ang imong dalunggan kanako sa adlaw nga magsangpit ako, tubaga dayon ako. O Ginoo, pamati ang akong pag-ampo, ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga nasud magtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Sion, ug mopakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangol, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo. O Ginoo, pamati ang akong pag-ampo, ug ipamot kanimo ang akong pangamuyo. Isulat kiniya lang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo mitanaw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gisudong niya ang yuta. Aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman, aron patyon. O Ginoo, pamati ang akong pag-ampo, o ipabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga pulong mo
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalsa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, mulakaw ako ug mangita kamo kanako apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Og mahitabo gayod kini kun dili kamo motuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan ako ikasulti o ikahukom batok kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako o ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa amahan. Busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. Og masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Og siya nga nagpadala kanako, naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan sa mga nakadungog kang Hesus nga nagsulti niining mga butanga nanuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Kanang magsigitag angkon sa usa ka kamatuoran, unya wa gi motuo nato, dili baya sayo, no? Sayon ba? Dili ay. Nakasuway na mo ana. Nakana bang sikag angkon nagwapa ka nya, wa gi motuo. Maingon kang gwapo ka, wa gi motuo. Ito na, maluoy ko sa usahay, maminaw ko aning ato rong mga ubang mga political aspirants. Sige silag angkon sa ilang nabuhat, sige silag angkon, murag hapit way motuo. Na, luoy kayo. Basta magsigitag angkon nga way motuo. Na sinati sa na ni Kristo, sige siyang angkon nga ako anak sa Dios, ako pinadala sa Dios, ako Dios nga nanaog gikan sa langit, ako ray nasayod unsay tuas langit, kay ako gikas langit nanaog dinhi. Wa gyoy motuo. Lisod sa to ang iyang kinabuhi. Ang gibuhat hinuon sa iyang mga gisigihag sulti na gilansang na Ginoon siya sa krus. Kita karon gasigi na taghandom ani kay panahon man is Kwaresma, gasigi taghandom sa gidangatan ni Kristo sa iyang pagpangangkon nga siya anak sa Dios. Unsay gidangatan? Gilansang siya sa krus, gidumtan siya hapit sa tanang mga tao, labi na Diyos mga leaders. Ganahan pa mong musunod aning Ginoo? Ganahan mo? Gusto sad mong way motuo niyo? Kanang bisag unsaon imong angkon nga asawa ka ang imong bana adto gyud kabit mo uli. Bisag unsaon imong angkon nga bana kaniya sigihan ra kag yaw-yaw ang imong asawa, mura na lang kag iyang anak. Di gyud siya motuong bana kaniya.
Di na gani ka kahikap kay iwakli ra kag ditso. Ganahan pa mo na. Kanang pari magsigig pangangkon na ako'y pari dinhi pero ay no ni angkon mo sa noon. Ni angkon mo nako nga inyo kong paris priest. Maayo nya ning tuo mo sa kong gisulti nga makapalipay nang upalit og slat. Dito mo. Nganong wa pa mo lagi ni mahurot. Pero gamay na lang tingali. Ang atong halin sa SUS BF para rabanis atong pista. Sa 8,000 ka slots nga atong gibaligya, nahalina na taas of yesterday og 5,508 slots. Takpak. Gikan karon hangtod sa bisag hangtod na last Domingo, mahurot ka ning 2,492 slots sa inyong paminaw. Og mahurot ni tuog yun, mutuog yun ko nga tuo mo nako. Pero duko-duko ra mo dia magsiging na kapoy palit awa mong tuo. Malansan ko ani sa krus kay unsa may atong ipakaon ara ba tay gibadget. Muingon ning mga ato nang gipang-orderan sa mga pagkaon, muingon ani nga tuga-tugam kag order mo di kay kabayad. Unsay ibayad nga may nipalit og slot. Nya tuosan mo nga kining ato mga project dinhi sa atong simbahan kanang maoni ang makapanindot o makapalig-on sa atong pagtuo sa atong parokya. Tuo mo. Wa man gyapon mo mupalit og daghang slot sa atong DOPS Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Wa man mo mutuo nga kada ninyo palit ani na amoy maangkon nga Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Way mutuo tanawa sa 54,000 nga slots atong gibaligya tag 1,000 as of yesterday 1,097 pay halin pero pakpakan nato ning nituo balag pakidaghan napay 52,903 ka slots nya unsa may mahitabo ani di mo mutuo di mo mopalit ani nanarabatay negative nga mga 7.5 million og paninglo na ko ani sa ni advance ana kay ato man ang gigamit yes pag trabaho malansang ko sa cross inyo kong ilansang pero ako nituog yun ko nga ang akong pagpalansang sa cross og ilansang man ko pananglitan si tagdi may tabo sa nunda pananglitan man yung malansang ko mutuo pod ko nga makaluwas ni ninyo. Pero sa di pa mo maluwas, manggawas ang mga bitin, pamaakon mo sa mga bitin. Muna nahitabo sa unang pagbasa, siging hatag ang Ginuog pagkaon, siging hatag ang Ginuog guidance, pinaagi ni Moises, reklamo lang yapong mga tao, wa mo tuo ni Moises, sunan ka, naay siging pagkaon mag-uwan, niingon pagin sila, pat yun minimos gutom dinhi, kading pagkaong way lami di naman sila mangaon kay way lami kuno gawas dayong bitin so kada nimo reklamo kada nimo balibad nga di ka mo palit og slot na adayoy bitin nga mo gawas igan na lingi ako na imong tupad ingna wap ka paakas bitin ingna ba pangutan inawap ka diya mapaakis bitin nakaron unsaon man ta pagpaaks bitin dili na to katong paak nilas una nga inigpaak mamatay dayon ka physically karon lahi ang bitin karon si Satanas di na siya anang ganahan kay mulikay man ka makita nimo physically ang bitin mulikay man ka puspusan man animos kahoy ang gibuhat ni Satanas spiritual snakes ang iyang gigamit kay spirit baya siya so spiritual snakes pasabot temptation mo na iyang gigamit iya sa nang gi-apply ni Kristo gi-applyan niya si Kristo anang spiritual snakes nya unsa man ning spiritual snakes gusto ni Satanas nga mausab ang atong pamaagi mausab ang atong focus sa paglaom. Di na tamulaom ni Kristo og sa iyang pulong
sama atong nahitabo sa disyerto, nga wa na sila mulaom sa pulong sa Ginoo pinaagi ni Moises. Gusto sa yawa mo question na ta sa mga pulong sa Ginoo. Og daghan nato anang nangaigo, apil na sad ming mga nanagwali. Mo question nami, tinuod ba ning silibasi? Tinuod ba ni nga ang pari kinahanglang di gyud magminyo, ang pari nga Katoliko? Tinuod ba ni makaayo ba ni nako? Basig dili. Basig mas nindo tong nasa tayo hikap-hikap. Beka mo kuno be, nituo mo nga makaayo ni namong mga pari nga di mi magminyo. Nituo mo dili. Arang-arang kay nituo mo. Nya, ilis kuno ta, kamo kuno'y puyo dire. Nya kami puyo anang inyo. Sugot mo. Ha? Oh, dahil sa duko-duko. Ikaw lang diya pa der. Oo na. Ang gustos Ginoo kung mutuo ta niya, kinahanglang mag-ilis ang atong kinabuhi. Gusto niya kung mutuo ta niya, musunod ta niya, og atong puy-an ang iyang kinabuhi. Ug maunay kuwang nato karon, ug maunay pinaakan sa bitin nga mahadlok na tang mopuyo sa kinabuhi nga papuy-an ni Kristo, kanang kinabuhi nga sama niya. Di ba tan-awa karon daghan kay natong moingon, "Aw, may man to siya, Kristo man to." Ingon ba yes Kristo nga higugma imong kaaway, "Aw, may man to siya kay Kristo man to." Reklamo gyud, ingon ra bas Kristo ibaligya ang tanan og ipalit og slatis, "May man to siya kay Ginoo man to siya." Di sad mahimoy baligya tanan unsa yabag ka di yabag ka. Ingon ra bas Kristo ayaw na paningil anang utang. Yabag ka utang ko na. Hindi paninglon. Ay kato Ginoo to siya. Balik ra man siya langit iguman. Ay kita tawo man ta. Mao na ang mga pinaakad rosbitin. Patyo niya ang atong pagtuo, ang atong paglaom ug ang atong paghigugma. Di ba niingon si San Pablo, mao ni ang tulo ka dagkong gasas Ginoo kanato, pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug ang kinadak-an niini mao ang gugma. Tanawa karon na naggubat na ang mga tao, nagihatagan og daghang pagkaon sa Ginoo, gihatagan og daghang bahandi sa Ginoo nga nakapahimo sila ning ilang mga armas, nakahimo sila ning mga nuclear weapons, mga rocket, mga eroplano, mga tangke digira tungod kay dato sila, abunda sila, na idaghang oil nga ilang gibaligya, porti na nilang datua, purti na sa doon nila isuga. Nagpinatyanay na, di ba? Maura man ang pataya o katong patay nga gipamaaks bitin. Mahimo na tang bitin sa atong isig kataw. Mo nang doon natay panultihon ganing moingon ta, ahas ka sa buhay ko. Di ba? Sige, tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo at sabihin mo, Diyos ka sa buhay ko. Sige, ingnan. Ayaw ingnang ahas ka sa buhay ko. Ingna Diyos ka, Panginoon ka sa buhay ko. Maingon ka kana, ano imong tupad? Distingi. Makaingon ba ka? With conviction. Matuo ka, nga mo na'y Ginoo sa imong kinabuhi, kana imong tupad. Oh, mukos mo bang mga naw? O na atong apan atod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, o Ginoo pamatia ang akong pagampo ug ipaabot kanimo ang akong pangamoyo. Unsa ang pag-abot porting layo kanang imong tupad, anha diya mo abot ang imong pangamoyo. Gisuway ko ng pangamoyo ko no be, ingna gusto ko malipay ka. Nagampo ko sa Ginoo nga malipay ka. Abot din na sa imong tupad. Sige, ingna. Nagampo ko sa Ginoo nga malipay ka. Sige. Nindot ka na paminahon. Nagampo ko sa Ginoo nga maayo unta ang imong sakit. Nagampo ko sa Ginoo nga mulampos ta kas imong pag-eskwela. Pagkanindot anang paminahon sa imong anak nga tapulan ug bugo pagyon. Nya imo ra siyang hapon-hapon
gusto ko nga nagampo ko sa Ginoo nga mulampos kas imong pag-eskwela. Nya katulo na ni balik sa grade 1. Nagampo ko ana. Malipay bisag ingon ana siya, malipay na. Magino ala na pagide ko'y hope. O di ba? Napagide ay nituon ako nga I can make it. O di ba? Pero ingnon nimo ikaw ba? Kapila naman ka mo balik sa grade 1? Kana man kung kagahi nimong kana man kung imong pagsigdua ng cellphone adik kag panuaya ka ding animala ka. Dako para ba kay kagkaon? Di jud ka mausab. Wala, sige, di ka mausab. Bantay lang jud ka. Anaon na nimo? Na wag tang patay ang pagtuo ana. Patay pag yung paglaom, patay pag yung gugma ana. Magkusmo dala ng naong inikakita nimo. Unang imong bana nangabit, tuan na lang gapuyo sa kabit. Ikita ninyo unsa may mong isulti. Nagampo ko sa Ginoo nga muuli sa kagpanagsa. Tanawa di ba ikaugma ana, muuli na sa inyo. Ato na mo higda kausa. Nya balik sa ngadto mga 3 ka semana. Pero at least muabot din ang imong pangamuyo. Di ba? Di mamumutuan ni kong analysis bati, no? Akong analysis bati kayo. Mao na. Ako nangamuyo ko sa Ginoo nga mahurot na ning slat o kahalin. Abot ay na ninyo ron. Nakaapan di mo maminaw. Muna si Kristo diri sa unang pagbasa niingon sa atong ebanghelyo niingon gid siya diri, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Di mo kaadto sa akong adtuan. Ngano man kay di man sila maminaw sa iyang gisulti. Gatuo gid ta nga sa atong pamaagi makasud tag langit ug giklaro gini ni Kristo sa pag-ingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, walay makaadto sa amahan gawas moagi kanako. Pasabot kinahanglang moagi ta sa iyang kinabuhi. Na unsa hinoy interpretasyon sa mga pangulong pari ingon, nagpasabot ba ni nga maghikog siya? Hikog na manuoy gihisgutan. Katuo sila ba nga si Kristo depressed na kaayo? Nagtuo sila nga nagsulti ani si Kristo desperado kay kinabuhi? Dili oy, kamatuoran ang iyang gisulti. Kung dili gyud na nato ibaligya ang tanan natong gihuptan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, desperado gyud ang kalibutan. Ngano man, tan-awa ng mga dato kay karon nga siging tigom silang bahandi, mga isog kaayo, dili managana nga mopatay og tao. Kaning mga taong nahigugmas bahandi, siging tigom og bahandi, siging project og bahandi para sa future. Tan-awa maoy nag-implement aning abortion og kanini ang mga anti-life nga mga activities sama ang mga pills, ligation ug uban pa. Patyo nilang kinabuhi, wa na sila'y panagana. Tanawa ng mga negosyante ang una-una, future, abunda sa manib, target tagpila ka bilyon ang ilang i-profit kada tuig, siging target. Mauna sila'y niguba sa ato karong mga sapa, niguba sa atong mga bukid, niguba sa atong kadagatan, nipulyot sa atong hangin, o niguba pagani sa atong ozone layer. Di ba? Mga bitin, mga ahas. Way siguro nakaapil ni Gawali. Makaguba ba sa kalibutan kung magsige mong palit og slat? Nindog na ta. Aw di de, mangluhod di ay. Mangluhod para sa atong nobina. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikaunom nga adlaw, pag-ampo sa penitensya. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nga mibuot ka sa pagdayan-dayan kang San Vicente Ferrer, nga manlalaban ko,
sa dakong dayan-dayan sa bertud sa pagpinitensya, nga bisan sa tibuok niyang kinabuhi, wala siya makasala sa sala nga ikamatay, apan kanunay siyang nagpuasa, nagtukaw, ug nagbudlay sa hilabihang paglakaw sa pagsuroy-suroy sa mga kalungsuran. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining panig-ingnan sa penitensya, nga baskugon mo ang kaluya ko, aron buhaton ko ang usa ka pagsakit sa lawas nga igo nga ikapapas sa daghan ug dako kong mga sala. Aron kining ubos kong paghugas sa akong mga sala, mudangat diha sa imong Diosnong atubangan nga putli ug ulay, ug mudangat usab unta ako sa pahulayan sa langit. Amen. Mga milagros. Sa siyudad sa Valencia, si Doña Blanca de Cordonia nabakol sulod sa siyam kabulan ug wala na siya makalihok sa iyang higdaanan. Sa usa ka adlaw ni agi sa dalan sa iyang balay, ang prosesyon sa relikyas ni San Vicente, nagpikiluoy og nangamuyo siya sa santo ug sa takulahaw na ayo siya sa hingpit. Pagampo sa adlaw nga tanan, mahigugmaon uyamot nga amahan San Vicente Ferrer, manlalaban o maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo ni ining nobena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatoryo, ug alang kanako, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo, hinaot paunta. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa kahiusahan sa atong simbahan, ug sa tanang naglangkop ni ini, ilabi na gayud sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan ug mga kaparian, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa tanang kanasuran nga magmalinawon ug magmalambuon kini, ilabi na sa atong nasod nga Pilipinhon, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 hangtod 24, 2022, nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Patalingkugi na muyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga makatagamtam na sila sa walay katapusan kalipay sa gingharian sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Patalingkugi na muyo kami kanimo, Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma og kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinud, kung manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinud, kung manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaom. Sa siyang katuig ang edad, ibuhi mo ang usa ka bata, nga nahimo nga saksi nga dayag, sa katingalahan mo nga grasya, ug nagmatud kining milagro, nga higala kang daan ni Jesus. Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaom. Ni Santo Domingo giduaw ka, sa bisti nga sagrado niya, nahimo kang tumungog sama, sa nga kanimo nagiwag, inganlan ka ni Kristo nga apostol, ug magpunang matud. Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami o Ginoo sa gasa nga makapahimuot kanimo, aron maluoy unta ikaw sa pagpasaylo sa among mga sala, ug imo untang tultulan ang masukulo namong kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo, aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay
labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am.
for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Mag-ampo kita. Itugot nangamuyo kami o makagagahom nga Dios, aron samtang magtinguha kami sa walay hunong sa mga butang nga Diosnon, mahimo unta kaming takos sa pagdangat kanunay sa mga hatag nga langitnon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang gasa sa pagka langitnon, ang atong pagkahaom sa gingharian sa langit. Pero ang ato lang buhaton, kinahanglan kita nga mosunod sa dalan na ipatuman ni Kristo. So salamat sa atong mga nialagad karon sa atong 6th day sa novena, ni karong nobinaha, minor novena mas maninato. Ang atong mga frontliners, ang atong lectors, salmista, ang atong kantor, nag-lead na tos mga kanta, ang ato diring mga sacristans, usara man din, ang atong nag-manage sa atong dito sa sounds o sa atong mga IT para ato ning ma-upload sa atong social media. Ang tanan nga naglimpyo aning atong simbahan o ang nag-offers karon, mga formal offerers, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Pablito and Mrs. Philly Tuong. Atong hatagag masipang pakpak atong offerers. Ato sang pasalamatan ang atong mga pilgrims karong misaha. Ang atong pilgrims nga dinhi territorial pilgrims mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 6 o uban sab nila sila si Rosemary Tariman, mga business establishments ni sa Rosemary Tariman The Hideout, Alma Dumuran Retail Furniture Subcontracting Services, Gay Sheila Borla Kalog Printing and Bookbinding Services, and Daniel Tunyakaw Daniel's Pottery Manufacturing. Kuyog sa dani ang atong pag-recognize sa atong mga gitawag natog online pilgrims, ang atong online parishioners. Sa international level, ang atong mga online parishioners nga naa nagpuyo didto sa South Africa, Nigeria, Ghana, Kenya, Morocco, Libya, Egypt, Uganda, Sudan, Brunei, Macau, Jordan o Bahrain. Ato silang gi-recognize aning maong misa. Ang ato sang national nga mga pilgrims, atong online parishioners nga naa nagpuyo sa Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar o Southern Leyte, Ormoc City. Ato sa silang gi-recognize karon. So titawag ani sa kwan shout out nya ang atong mga local nga mga online parishioners dinhi sa probinsya sa Sugbo ang nanagpuyo nga naa diha sa Pinamungahan, Tabugon, San Remigio, dito migahapon, Bugo City and Toledo City.
So salamat kaayo ninyong mga online parishioners kay daghan sa kaayo mong natabang ani sa atong parokya. I know si San Vicente Ferrer nasayod na ninyo asa mo niya pangitaon. Atong pakpakan ang atong mga pilgrims, online pilgrims and territorial. Ugma pohon, ako lang i-announce in advance ang atong pilgrims sa atong mga novena ugma sa ikapitong adlaw, ang Zone 7 sa atong mga chapels nga mao ang gilangkuban sa Medalya Milagrosa, Villa Divina ang Kugon. Nya sa atong mga international ang atong i-recognize ugma ug iampo nato ang atong mga online parishioners nga naa nagpuyo didto sa nindot kining mga ngano Guatemala, El Salvador, Nicaragua, Barbados, Cambodia, Maldives, Sri Lanka, Iraq. Kaning taga Iraq do naman to ining padaan nato dinhi ato man ning gibasi-basi sa ato mga nadawat nga mga kuan nga di ta katuo ba nga di ami diri pader mo hat palit sad migslat na ato lang sa silang gi-generalize nya sa national sad nato nga mga online parishioners nga naa diha unya sa Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, kaning Sibugay murag naa mo sa nitingay sa Norte, Dapitan, Dipulog, Pagadian og Isabela. Uning tabok man sa Norte. Unya ang atong lokal, ang taga Sugod, taga Borbon, Balamban, og ang Cordoba nga mga online parishioners og diha sa Cebu City areas. Kining tanan ugma ni nato sad pahinungdan. Karon atong tagaan og update ang atong kuan mga slots ang para sa atong fiesta ang SOS-BF sa ako nang gikaingon kaganiha doon na natay halin nga 5,508 slots atong pakpakan ang namalit ni ini napatay tiwasonon og palit nga 2,492 nya karon sad ni offer pug ko open nata sa pagpanawat og mga donations nga tag 5 kilo rice para ipanghatag nato karong Biyernes og sa Sabado. Atong ipanghatag ang atong mga bugas ngadto sa labing minos mga 2,500 poor families dinhi sa atong parokya. So mutabang mo ani mas maayo kaayo aron madali nato ang pag tigom. Nanatay nadawat gahapon nga mga duha ka sako mga mahog tog 20 katag 5 kilo rice. Pakpakan nato ang unang nakadonate. Masig na apay mo hatag diha. Unya inig pista pohon ang usa sa atong highlights sa ulog mao ang atong barrio fiesta. So anha ta diha skilid ana ato andaman nag mga tents ang 5 ka barangay kuyog sa mga chapels nga naglangkob sa barangay og naasay tent para sa atong dinhigyod sa pastoral council o finance council. Anha ta maniudto ig humas misa. Muna nga kamo mga chapels nga gihisgutan kay bawo naman mo aning dapita andam-andaman ninyo diha sa Huwebes Palangdaan. Andaman na ninyo ang inyong lugar nya mupakaon ta sa atong bisita kuyog sa tagkaon nila. Doon na gitay andamon diyang sudan. Kay lisod man kayo magsaulog ang tabla, ang barangay tabla, pertimitong layo kung musaulog sila dire, mura sila to gaadlaw minatay. Aron masagol sila din ang ilang pagkaon dito, dadon nila diha. Nga atong tabangag kaon. No? Ang taga Lataban, kalayo ato, magsaulog dito, layo kayo. Pero ang ilang dadon din ilang pagkaon, anha ta magdungag kaon, aperting aligriha. Tistingan na nato karong kuan, karong pista pohon og buhi pa mo. Tantanahon og makaapil ba mo diha. Suko mamugmingon kung buhi pa mo, mangi ko siguro buhi pa ba ko nya kamo na noon maniguro mo. Nya dayon ato sang update ang atong DOPS ang para sa atong projects kay ongoing man ni atong projects. Sa 54,000 ka slots, tag 1,000 ang atong halin kagahapon as of yesterday
1,097 slots ang atong nahalin. Pakpak sa atong mga namalit. Naapay 52,903. Dito bitamis kapilinya gahapon. Mura mag-imposible kaayo nga makatukod ta aning maong structure. Kapilinya di Fatima, replika sa Portugal. Unya ang budget pagyud sa consecration mga 10 million. Niabot gyud ang gasto ato niya og naatinges mga 47 million hangtod sa consecration og sa pagtukod og sa consecration. Niya ang ato dinhing parokya ay nakatampo sa atong mga gipang-gather nga mga donations gikan sa atong parokya dinhi gagikan ang labing minus 42 million nga natampo didto. O di ba? Kanindot ana. Pasabot kitang mga parishioners dinhi labi na mo mga online parishioners na agitay mahimo. Nya kaning atong kalambuan para naman sa atong parokya tukod tag kumbinto, himo ta dihag social hall o mga opisines, organizations, himo pa ta dihag development sa atong grounds. Adto hasta kanatong entrance diha ato pa nang nindoton, ubay-ubay ning atong gastuhanan. Pero kung naa jud tay gugma, dali ra kay ni siyang mahurot, di ba? Wagin mo yango diha, nagsara mo yango. Ara na ninyo, bahala na mo diha. Sige, manindog na ta. Ato karong himuon ang pag-ampo sa mga halad sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, nagpatalinghog ka kanunay sa pangaliya sa imong katawhan. Busa, panalangini ang tanan nga nagaampo kanimo pinaagi sa paghalad ni ining kapistahan ni San Vicente Ferrer, among patron. Dawata ang tanan nga mga pangamuyo sa nanaghalad ni ining maong kapistahan karong tuiga ang nahisulat dinhi sa mga pamisa ug ang anaa lamang sa sulod sa ilang mga kasing-kasing, ilabi na ang mga grasya nga makahatag kanila og tinuod nga kalipay ug kasanto sa kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo kami. Human sa final blessing, mao gihapon magveneration ta sa relic ni San Vicente Ferrer. Mulinya ra gyapon mo diha. Nya hikap ra, kotobras hikap or pables dire. Ako sa dieng sulti ni na naka-observe ko ato in tao mga bata dinhi siging tabok-tabok og dagan-dagan. So mga bata pagsig tabok-tabok og dagan. Nya do na sa dinhi nangalawat na nibalik diha sa giagian. So dili na to sungagon kining di ta musupak basaro. Ako ang ragon na ginagmay nya kutob sa mahimo ato lang i-uniform ang atong posture inig kalawat. Dili na lang ta muluhod. Parihara man nag-epekto ang luhod ug ang barog. Ang kasing-kasing man sa nagdawat mo importante. Kay muluhod gud tang tanan, porting dugayan nato mahuman niya. Sakit ba yan aludhan diya? Munang di sa kakaditsog barog, peligro pa masikaran sa imong tiil ang gasunod nimo. So, ay na lang luhod. Ang kasing-kasing mo limpyuha, dili ang pagluhod. Pero magbutang kita dihag kneelers, kitang tanan, mangluhod, aw ato sa nang i-uniform ang pagluhod. Di ba? Nganong dili magita makighiusa na lang sa mainstream na action, di ba? Mas nindot man na kaysa magpili buot ka na ko pa din luhod mangyud ko, ayaw pagpalahi, no? Mag-uniform ta sa kasing-kasing haron flow ba, smooth flowing, ha? Dili na sala nga di mo muluhod, di mo kalawat, ay mugtuo ang mga extremist, mga sobra rasad kaayo ka fanatic ni anang mga aksyon sa atong simbahan. Ang kasing-kasing mo importante o ang imong pagkatinuod nga nikalawat kay naglikay gyud ka sa sala mo na importante. Mo na akong hangyo kutob sa mahimo isip inyong amahan dinhi maghiusa lang ta
di ta magpalahi kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasad kanito. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang misa ato ning padayonon uban ni San Vicente Ferrer ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nagdilaab nga magwawali, anghel sa Ginoo, propeta sa hukom, inarmasan og trumpeta, nga nagpukaw sa katawhan, sa pagbasol sa sala ug sa pagtuo sa Dios nun nga gahom. Dalangpan sa katawhan, mahigugmaon sa kabus, magdadasig sa tanan, hingpit imong pagtulunan, bisan yanong pulong lamang, ang tanan nga nakadungog, nahimong saksi sa kamaturan. Iampo mo kami, O San Vicente Ferrer, Santos Milagroso, larawan sa pagtuo, mag-alam po ikaw, ug manlalaban sa simbahan, sa pagkaput sa misyon sa kahiusan.